Adlaw mga bata, kumusta man mo? Ako di ay si Teacher Nove, ang inyong teacher karong taknaa. Karong adlaw magkat-on kita og tingog sa mga letra. Pero sa dili pa ni ana ako'y mubo nga istorya nga akong ipadayag diha kaninyo. Andam na ba mong maminaw? Dali na, paglingkod na. Ang atong istorya gipanguluhan og ang abukado. Usa ka adlaw ni ana, naay bata nga ginganlan og ana nga naglakaw-lakaw sa kabukiran. Samtang naglakaw-lakaw si ana, nakakita siyag dako kaayong kahoy nga puno sa mga bunga. Ang ngalan sa kahoy, abukado. Ug naibog kaayo si ana sa mga bunga ni abukado. Niingon si ana, "Abukado, pwede ba kung mangayo og bunga nimo?" Ug nitubag si abukado, "Pwede, apan pagkuha lamang og bunga nga kaya nimong kanon, aron dili mausik ug mapahimuslan pa sa ubang mga bata ang akong bunga." Ug ningkuha si ana sa mga bunga. Niuli siyang malipayon. Ganahan ba kamo sa istorya? Salamat! Ug karon, unsa gali to'y ngalan sa bata nga naglakaw-lakaw sa kabukiran? Sakto! Ana! Ang tingog sa unang letra sa pulo nga ana kay A. Ana! Ikaw daw kunubi? Sakto! O karon, unsa gali to'y ngalan sa kahoy nga gikaibugan ang mga bunga ni ana? Sakto! Abukado! Ang tingog sa unang letra sa pulong nga abukado kay A. A. Abukado! Ikaw daw kunubi? Sakto! Karon, ania pa kitay laing mga hulagway nga ang ngalan nagsugod sa pulong nga A. Ang una, amigas. A. Amigas. Sunod, apa. A. Apa. Nakakaon na ba kamo og apa? Sunod, atis. A. Atis, pagkalami gayud sa atis. Sunod, alimango. A. Alimango. Sunod, alimatok. A. Alimatok. Nakasulay na ba mo nga mipilit ang alimatok sa inyong panit? Sunod, adlaw. A. Adlaw. Pagkainit gayod sa adlaw. O karon, unsa gali to'y tingog ni ini nga letra? Sakto. A. Atong utruhon. A. Magdungan kitang tanan. A. O karon, naapay laing mga hulagway nga giandam si teacher. Kung ang hulagway nagsugod ang ngalan
sa tingog nga a, atong tsekan. Pero kung wala ka ni nagsugod sa pulong o sa tingog nga a, atong ikesan. Nakasabot? Ang una nga hulagway kay atis. Ang atis ba nagsugod sa tingog nga a? Check or X? Check! Elepante. Ang elepante ba nagsugod sa tingog nga a? Check or X? X. Wala kini nagsugod sa tingog nga a. Abukado. Ang abukado ba nagsugod sa tingog nga a? Check or X? Check! Sakto ka. Alimango. Nagsugod ba ang pulong nga alimango sa tingog nga a? Check or X? Check! Ang sunod, dahon. Nagsugod ba ang pulong nga dahon sa tingog nga a? Check or X? X, wala kini nagsugod sa tingog nga a. Ug karon mga bata, kay kabalo naman ta sa tingog ni ini nga letra, panahon na aron inyong tubagon ang mga pangutana ni Teacher Nove nga gihan-ay sa inyong mga papel. Good luck! Chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela.